Alright, for today's video, di ari kita sa atong destinasyon deres Disneyland. Tanawan nyo nga video, paskang lingawa gini. O, permiro, linya-linya kita kay di raman kita may musod diha. So daghan kita kinanglan kita mupila diha. So among style diha sa una, sa wala pa may muari, nag-book may diha sa clock. Kaya kung diha ka mag-book sa Disneyland mismo, has ka nga sulag kayo. So dapat di ka makasurasul sa mga galingon. So pag-book diha online. Kaya nga mong gikuha, dili sa early pass. So dili man angay mag-early pass kay nakari naman ta sa una. So sige na lang, kato na lang ta sa regular. Nya muna na ron, entrada ta sa Disneyland. So inigsudi mong Disneyland yun mo giniuna ni mong makita. Diha kadako kayong naong ni Mickey Mouse diha. O nya human diha, mapicture ta dito gamay. Nya lakaw tagamay dia mudung ta dito sa unahan o kita kanang nay castle diha o dia luyo dia dapita kanang mga basta musud ka dihang iriyahan naa nagya diha ang mga rides diha. Kung gusto ka magbinata o naa diha tanan o pagtagbaw diha bisag tiguang ka pwede ka mo enjoy diha. Nya kini sa Disneyland dili ra gay mga bata ra oy, pati ikaw nga idaran malingaw ka ug okay kay ka mag-rides ka ng mga extreme rides diha ka ng mga ipanglubag-lubag imong tinae hala sakay diha. Pero kung medyo na kay mga gipamati kuyaw-kuyawan ka ay na lang sakay na may nana extreme ari na lang ka sa mga moderate rides diha pareha ng mga sudsud kag mga kabo tuyok-tuyok ka ng mga kabayk-bayo o inana ray tirada nimo ay na sigkuan na mga extreme rides kay basing kuyapan ka das bako. O kini direng dapita entrada ni gikan dito sa castle ha musud ka dito sa ilawom. O na ilang marag main door diya, marag fantasy ba kunuhay diya, idigsod mo diya na sila purtahan. Inigawas ni mo ni yung bungad makita diya, o wapo kay babaw diya o. Ya, o makalagpas na ka na, makasod na ka diya, o muna imong makita diya overall. So kung na mga rides diya nga gusto mo ridesan, hala ang kasi dito na, wala dagang langas. Kini pong pag-aari na mo, hasta po kaning inita gitaon, oy, so nagdala gitaon migpayong kay tiaw, tanawa, gasiga ng adlaw diha. Sudsud kag Disneyland wakay payong wakay unsa kalo diha na maluto gigas ka init. Nya nakanindot sa dani medyo init lagi ko papilion kag ulan or init adto na lang ko si init oy kay kung mag-ulan wagi ayo dire perti gyud basa gyud hitak gyud kang tarada. So wa na tay gilangay ang oras na musuda ta diha o kauban akong pagumangkon o. Mo na among permirong gisudlan diha kanang sa Frozen ba so ato kauban to pagumangkon man so ato na lang kuyugan po diha kay matan-aw po tagod unsay naa diri sulod o gwapo sa kay malingaw sa imong mata oy. Gwapo sa taon nila mga set up diha o makaingon ka nga lingawag kay lami kay balik pagkabata oy pero sa tigulang naman ta di na ta pwede magbinata gyud. Move forward na ta. O gwapo ila portahan diha na pa LED rig open mo diha o mo mo makita diha bunga di mo diha kung idol kag Frozen o hala nindot kini para nimo o nakakita pag yun may nilang mga karakter sa Frozen o tanawa rin ko na next stop na po na to diha doong naputaning murag na sila'y murag presentation diha murag sa Lion King man siguro to ni o murag kang nagtanaw circus daw tanawa rin na klase-klaseng dagway mo makita diha gwapo lang performance rin oy world class kayo sa mga bata mga daran nalingaw sa taong tanaw dire apel sa taon ko wangko na lang ko nalingaw og tanaw dire so dapat part 3 dire ha so sige bye.